sa Mildred. Jagmeten mataros ang tiktik na'y muna limit Mildred. Kung nagnutay ka din din ang asawang tiging ka ipatpatek. Handa na rot kinyan di ka pala amarmarnek. Si kantay kabak nangan bila dapat palpala ilanam. 24 oras mga online puro silping karga na timeline. Kasalungan tamit kay pamilyam di pa'y pulos na mapagsilbihan. Kasalang ruden iti o program balang kang kiskan tupailan. Manang ko adapay oras mo at nanangin day tabiyag mo. Maan-ano nang isit tabudil mo wino na rasay takikintay mo. Pinapatay may saglakay mo pinangat mong kitkat si bubuo. Mapudawen day tapuso day tapintas mo anapudno. Mapudawen day tapuso day napintas anapudno. Pasko